to akong anak. Day! Day! Ani? Chen! Day! Nagbuang man yung bata. Asa man yung bata ani? Gipatugan ako aron motubo. Gahi at bagulat na tiyak bata ani. Kalihan na wa katubo. Asa man yung bata ani eh? Ay, ay. Bataan ni ay. Ay, ay. Naadyo yawi yam yam. Ah. Klaro kay bata oh. Ah, kasweet sa duha. Si bataan ni. Nisupak jud bataan ni oh. Di na nako dili maguyab-uyab. La, uyab naguyab-uyab jud bataan ni. Sus. Kung love nimo ang babae mo man na pandungan love para sweet ba? Eh, I love you too, Liam. Ali niya sa balay mo, oy. Miss na ti kaya, mama. I love you. Ay, nako. Ningon na kay kunimo yam, oy. Dugay, manggod kaayo kayam. Harong kandawag si mama. Ay, tulog di ay si mama di ay. Basta lagi mulakaw si mama lagi yam kay kanang ko anong lagi tika tawagan tika yam. Ana. Hoy, hoy, kisa man ang yam. Oh, dali ka patay nimo sa. Ikaw. Uyab-uyab na ka, uyab-uyab bata ka. Uyab-uyab na ka. Oh, wa, oh. Unsa wa oh, wa oh. Unsa ba dugog dugog? I love you, I love you, I love you. Dungog man daay ka maoy mangutan na pa jud. Bata ka. Basta kay ko magman kag eskwela bata ka. Sus, tanawa gud ta. Himta na to ron. Biyaan kita sa tong papa nimo gani. Biyaan na sa papa oh. Wa ka kabantay sa imong papa. Di ko gusto mo parehas ka na ako. Biyaan nag laki. Nga, butan man sad to akong yam. Anak siguro. Mga way klaro. Oh, man sad ka maoy malangkat na akong kilid. Buntis ako, gibiyaan ko sa imong papa. Ayaw ka bala ka mo, hindi pa man ko mabuntis ma kay wala pa man ko duga. Ay, asa man ka? Asa man ka na istorya? Ni mura pod. Grabe ng bataan eh. Suga, suga naman yung mutubag. Uy, kabundita kay kabundita kay ka bataa ka uy. Ulangan man nana man sila mama na basta ko no babae ang kinamagwangan kay maldita ang mama. O di madita pud ka. Uy, grabe sa imong bataan eh. Ah, okay ra. Okay ra maldita at least gwapa. Ang kana ma tinuod na kay gwapa ko agay. Ah! Tubag ato sad, ato sad. Sulog ta. So, ay, ay, di. Ari na imong cellphone. Ngano Ari na, man? mag-abot nimo sa imong hayab dito. Suguon sa tika. Palit sa limpyo dito. Ay, limpo, limpo. Palit sa limpo dito. Limpo baboy ma, limpo, limpo, limpo. Oh, sa hanol. Sama, mausap akong desisyon. Magsardinas na ta ko. Ayaw, kay tagsarabi taong ka magpagawa pa man para limpo. Oh, sige na. Sana all. Eh, ako rin bahala ng Wala cellphone ako mo. cellphone, ma. Ah, ayaw, magkita-kita mo sa imong uyab dito. Bakit ikaw malukit ka dito? Ito na Mama, ay mama, ayaw akong cellphone ma. Ari na ng kwarta, dili na pagpalit og limpo. Ayaw, nabito ako mulakaw na ko. Kanin yung anak ka. Ayay, ang uyab sa akong anak, nanawag. Hello, Yam. Ayam, sorry kay Yam, ha. Patay na ako, Yam. Kinaabot mo si Mama, Yam. Oh, Yam. Nang Yam. Ari diri, Yam, ha. Sana all. Ni si Mama Yam, nilakaw, manggug Yam niya. Ni adto sa merkado ba, na siya gipalit. Dugay pa tumuuli, Yam, ay. Oh, ay, pagdugay, Yam, ha. Ah, sige, Yam, kanang. I love you too, Yam. Mama, chup, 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 mama, mama. Ay, kalod ni. Kanilit ni. Kan. Mori ko uyab sa akong anak. Oh. Ganda pa ni. Nadyo ma mabungog ron. Iyay, murag mingaw yung balay nila. Sus, makaskur jud ko ani kay wala iyang mama. Pagkalamiar pa sa kong yam. Yummy kaayo ba? Yum! Still lang. Yum! Gapukot ang hapon, naghubo na ni tanan. Yam. Pangisog ya, pangisog, pangisog. Sila. Yam. May gani yam no, kay ning lakaw to imong mama nga strikta. Perting pagkabatian batasan. Di makaon sa iro. Agoy makapabot ani yam. Diri. Yeah. Pagkaputi. Puti lagi kayam. Ay, siguro kanang gamit guro kag kanang Ariel. Grabe ka puti ng Ariel, ayaw mo ka kanang Tide. Sus, ang kakinis. Silan. Tiil pa lang na. Ali sa kamot. Sa kamot, anam-anamon. Gina, anam-anamon. Anam-anamon. Anam. Yeah, astilan mo. Pagkaputi. Wala lagi giniwang lagi kaya. Pagkasalbahisa, ginay mong inahan yan, no? Wadyo ka, pa, ati man nagtarong. Wadyo pa ka nagtarong. Astilan, pero lami-lami man gyapon. Ako lay kan ayam nga ako si kaon mo. Yam, yam. Pagpukas na yam. Ready na kay kuya murag wa na man jud kay purol yam mo. Ayaw ko! Yam. Yay, strikta pa ha? Bating-bati ka pagbatasan? Mangyari ka dito kang tuhan na ka. Sus ka, manyakis pa kayo. Di ka pakik sa kong tiil. Ito dyan, tuhanan. Wa pa, tarong atiman. Sus, ulan kong tuhan na ka. Tuhan na ka. Yam. Pagpukas na yam kay ready na kay ko yam. Ya? Ya? Ha? Ma, ma, mamatay ka ron! Strikta? Bating batasan mo, atiman na akong anak. Noon, gatiman ka tarong mas ginputot to. Ano to katubo? Ma, ma. Ma, ma, Agay ma. ma. Agay ma. Agay.